nagkasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagkasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagapahayag sa himaya sa Diyos, ug ang kapanganuran nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang matag adlaw nagpasoy nini ngadto sa sunod adlaw, ug ang matag gabi ngadto sa sunod gabi. Ang kalangitan nagkasangyaw sa himaya sa Diyos. Walay sulti o pulong, kansang tingog wala mabati. Sa tibok kalibutan nadungog ang ilang tingog, ngadto sa kinatuyan sa kalibutan. Ang ilang mensahe, ang kalangitan nagkasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagkasangyaw sa himaya sa